Alang sa mga mahiligon sa prutas, mas maayong ipamalit karon sa kamerkaduhan sa Talisay City. Kay Jess ngadto sa 200 pesos ang pag-ubos sa presyo sa mga prutas. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa pagsaka sa taas nga presyo sa prutas sa miaging weekend alang sa pagsugat sa bag-ong tuig, daghang mga prutas ang mga halin sa usa ka pribadong merkado sa Tabunok. Tag 400 pesos ang kilo sa grapes sa miaging weekend. Apan karon gibaligya na lang og 250 pesos nga mahangyo pa gani og 200 pesos matag kilo. Kay dili nimo baratuhon di mahalin oy. Nya bawi pa imong puhunan. Bahala na lang ng puhunan oy, ug di mabawi basta mahalin lang. Kay mga lata Okay, malata man. Tag 5 pesos na usabang matag buok sa apple ug orange sagad ini mga damage na apan aduna gihapoy mapili. Ang mangga nga midagan sa 180 ngadto sa 250 pesos matag kilo sa miaging weekend, karon tag 140 na o 130 pesos matag kilo. So mas may gyud gibarato-barato pag Okay, nahurot. walay malata. Oh. Usab saging lakatan nga gikan sa 80 pesos karon tag 70 pesos na matag kilo. Hinungdan usa kini sa gituyo og palit ni Nanay Lina kinsa wala una ni palit og daghang prutas niya itong pagsugat sa New Year. Ang gusto na mo, mabrato na ni taon, oy. Kay pirting mahala tong New Year, grabing mahala. Sus, mo pinaabot nga mahuman ang New Year. may na mahuman New Year, pero karon pag humamingaw sa gyapo kayo. Hinuon nagpabili ng presyo sa ubang prutas nga dugay madaot. Sama sa apple ug orange nga tag 10 pesos ang buok, 20 pesos usab ang buok sa lemon samtang 50 pesos ang kilo sa pakwan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.